Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, gugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Well, make up, diligi mo gwapa. Sige lang, pero at least tanawa ko. Time para good. Ay, Ano man mo? ha? Uy, naam. Yan, game sa rin mo siya, no? Ay, wala kayo na. Ay, ako lang giingnan ba nga, gimingaw si siyang papa. Wala na, reso lang. Kuan mong guni ka Ano na. ka tayo na lang? Naliwat kasi ang papa ko sa simang-simang, damo to sakit, manam to sakit yung papa ko, kalit ang hila, drama-drama. O to talent siyang papa. Ano na, tanawa. Ni siya nung ano, day mo no eh. Ay! Naginilap kay na lagi mo. Ay, bawa man kanin niya si kaya akong kinugos lagi. Na, naginomdom sa papa. Alo, ini gawas na lang ko kay nagluto ko dito niya. Alo, naginilap kay naman mo niya. Happy tabay ito naluto yung order. Oo, di na. Oh, ipadayon mo yung Pwede kasi may mabayad. Sila, Ni okay ra mo. Ya, ikaw ni okay ra ano? Okay ra. Wala gutong baya kay Oo, kanu. lagi ni ka. Happy pag wait mo ang gi-order. Oh, mo na sige panghingkod lang sa ubalik. Balik-balik yun din. Ha, paano? Magka-uwi, ikan ka na mo. Yabi mo na kung naiiring-diring nga. Saan? Dili. Likod lang sa mo kay. Hato na nako yung order. Di ako ano. Tamo ko yung mga bangko ha. Relax sa tuwan ninyo mga kuan ay. Adi, kuha na nakalimutan ang amupan. Kuha ay, ako mong ko din gamay pa ni siya, ninundun na siya. Gusto kayo mukhaon ka ng kuwan. Daya, pero kung mukhaan ka ng gatas. Oh, kung kit-kit na ka, sa una, ako'y gabantay ni mo. Oh, ninundun ka? Uy, kaya nung po kasi nga pagkailan na mo ani nga pangag man ni kay sige mag-ina ka na tira-tira ka na murag irakutsa sa na Ay, siya. murag wa na kay kumakakuan sa iya ang pagka katong nagkuan na siya kay ba na pagka nga dito nang ginabuhi na puklain. Maulagi. Bitaw Ninong, May kayo ka malimot na ako, no? pasaylo ako sa higayon nga na-emotional ko. Okay, okay na. Dili lang naalang yung mga higayon nga dili na to makalimtan. Tapos tayo. So karon nakasabot na ko, pasaylo alang taw. Asa na ko may garo Oh, ang regalo ni mo, Awa. gara. Parihan ka po sa una. Ay, dira na, oh. Awin. Kasi na ba yung layawi? Ay, ba naman ko sumpay ani? Sa mga sure. Dahil mo pa ba Eh, motor ni siya. Para ako ano Ninong? Para imo tato niya nakpan may bawon. Pag binawala ko ang imong motor kang jack na. Sagad ka chapoy nga ako ning alagi uli. Di na tatahan ako eh. Ano pa na yun? Wabay ako rin sa giba. Warm up. O lagi kay kami na rago din nala. Kay numdum pa niya nga nga siya gisigya na ko nga pila na katoy ka ng labay. Nya mga isa tibok pinastuhan mga nagkamao ra gihapon para sa una gihatag ni mo. Sige lang. man mao ra gihapon ron. Sige lang kay Man ko eh. hilig magyapon kag shoot ang mga daang costume dito. Mo yung pistuhan. Dili lipstick lang. Oh, bro. Pag kaniadto pa man to. Siya ro ba to mamul. Hindi, kada ako lipstick pa. Sige ka na ako. Ah, nabilin niya. Kanina lang mo. Pero bitaw Ninong. Kanina lang mo. Di ba pagusan eh? Power bank. Sa sumpay? Cellphone. Pero may kurang cellphone unsay nagkupot? Siyempre, ang presyo ani 6,500 ang cellphone. Oh, Regalo ta nako sa mga inaanak, dugay-dugay na si pangayo lagi. Oo.
Muna ko sa naman yung atong gikas kape mo. Inom Abi ni mo, ang akong ginigalo na lang ani pag Pasko kay ako naman gitingog. Asa man? Aron dili siya mag-charge ng cellphone. Ngay siya nako power bank pareha nang imo. Akong gikuan gipalitan ako battery strap. Ano pa sa ano niya mo na madala na siya bag. Palitan ako eh. Liwatag isang lamahan ba? Itong inumdum lang ko ba nga mukalitag na nagsakit. Yung ano po din na niya. Ay, oo, kuha kayo ay hulma kay dagway. Kung magin, sakto din eh kay. Pag meron akong kailan niya na ingong yun, pero meron ang sagdan ni ate po din ang ngaw sige na. Kuan. Sige naman. Ang atong kwan Francis, nagutom na bang ko Francis? O di kay ang lamaw man god kanang ang lamaw. Oo, na naman din. Ano nga naman di ay ako nagkuha ko niya. Hindi mo na maulam mauwi. Oh. Amo ni. Hindi na mo ang Di na lagi ka na mo. Di pa na. Ako si ay uwi. Adi apay lain. Ano apay? Adi pa din mo? Tinarong man eh, hindi mo na lamaw. Ano siya? Okay, din na mo ang order. Ako kung ibalik mo to eh. Ako may mabayad. Wala pa. Ang ulo. Para ko sa ilaha ay kana sila. Ay, hi. Sorry kay. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Madamang. Yo, Francis! Sabi, gigos na lagi ang taon po, sir. Special nga lamaw. Wala. Oh, nilamaw? Wala yan, nilamaw. Sabi mo, lamaw ko lang. Nai itlog, nai umay, nai ka ng Kalamansi. oh, fried rice. Oh, Napani siya to. Wow. Ang yung mga kutsara. Ganap pa mong additional nga juice. pwede. Kasi Next time. tagalan pa mo lang additional nga juice. Pero ka na, lagyan mong basuha, kaya Oo, naman kanina nagkuhan na eh. hapon. Baka nito yung kutsara, ay pwede na ba nindan doon? Basta kang kuha kasi ka nang. Oh, wait. Ang baydan eh. May problema, eh. Kaya namin na problema. Ah. Uy, nakainundong ka sa kuwan? Lagi ka. Sa Miss Universe? Oo. Uy, napildi man to. Uy, isayangan dyan ko eh. Parehan mitamig na ang atong bato na ito sa Miss Universe. Wow! Ay, may atok ba? Baka yun doon ko rin nga, kaniay nga, naka-make up kag mga laing kuan nga. Miss Brazil, ito ba? Miss Thailand. Ay, ito ba kanina? Siguro makapa. Ano mo? Adi okay na ko. Wala ka lamit. Yan yung lagi yung mga kuwan. Uy, lamaw. Sabi ko, lamaw. Sobrahan ng mga pagkaroon ng taong ba? Ako naman natilawan. Pero ako dyan po na na. Ako yung nagang tao. Ikaw sa tinong, Bing. Bakit pa nagnaong mo? Kasi, Mami. Ito today, yung muli-muli nga. Ang pick up niya na yung nga, yung mga arangan kuhan, makalungdog sa kuhan na lang. Sorry. Pag-jonis nila. Oo. Balik to. Oh, isa kong salang gibuhaton, dapat nahupit, mangga, kahit may kakak siya dito. Oh, may, hindi ka naguna ni siya karkat sa mangga. Karoon na yan ang pinagam ni karkat. Mao ko na lagi yung Pabalitok na ba siya? sa una karon mura na siguro madapit kay mura. Ang hindi ko di ano niya. Wala, mura po din ni si Kiko. Kagakuan. Taga Barangay Luo. Sa Sitio Lucata. Balitok po din siya. Maguna po ni mo. Ha? Siya no? Oy, sabi ni mo. Oo. Dinok mo kisuot ka ng mga ina ng mga patpuato eh. Iba, makakakayo ka ng mga ina ng patpuato eh. Kaya na po, manay. Apin na po. Pilay, pinahanda. Ito tinoon ba yan? Ya, ito na. Ato yung mga mahal. Mamatay ko eh. Ayun. Dapat ang utang na pagbalan. Ang mga wag hukom. Ha? Hindi hukom. Taga eh. Awa ha? Lugan na kinang mga kayo na no. Nakoy kaila. Uy, nakoy kaila anak.
anak ni Tura. Ang pangalan si David. Dahil po diya ha, mamutos ko ng mga pagkaon, ng mga sobra-sobra. Nagaling mamutos ka din ta. Jowan sa kuwan, ha? Pero Mark, matikod mo din nga. Hindi sa kananan sa tuang silo. Why mamutos? Gawal mo sa itik out? Lord, ang ako lang, pati sa pati ko na, tulad ang mga labis ko. Sante, sante na. Hindi ko ganahin punta na yung mga lagi. Dahil pa ato ba nakamatikod ko ba basta? Diskuta lang kami ato ba? Ano mo buwan mo kay ikaw? Uy, siya Puro sa mo, next gusto man step. ako pagkaon mo. Uy! Francis! Ang imong pagkaon, pasado sa dipad. Kanang sa pod. Pod. Ha? Kanang pod nga, kwan ba? Pod. Permit ba? Food drug administration? Ano ba na? Dipad. Oh, dipad. Kayo, ako may mutais anino. I-hire kayo sa dipad. Oh, dipad? Ang imong lamaw. Oo, dili iha mo, di. Oh, kami na kong dipad. Sa dipad, Oh, edi? Kumaw siguro. sa pagkaon mo ka na, pod. Mga administration department. Ano nila? Ano nila? Uy, lagi mo pagkaon dahil dili sa uy. Mga na yung lamaw. Pwede pa rin Wala may ang lamaw. Ay, may pabalikan. Kaya pwede rin may gustihin. So, kami karoon. Pwede na sa akin. Pero ano lamaw? 75 project na. Ala. Na kayo. 75? Ano pa dyan natin dito sa Ako, kamot. ay, kay bago ko asa ng 5. Sa limusito na. So, si Binti ra, well, limusito. Pwede na sa akin. Oo, pwede. Ano, magdara may limusito. Ayaw ni mahulog kayo sa 75. Pwede ano, agi ako. Ang pamahurot, iputos rani. Ay, ambi na ko yung kita kahurot. Hindi mo sendos din yung mga ito mo 75. Tinumod ko eh. Lagi naglaway na nung kaon doon. Ikaroon din nila. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pasayloan ka mga pahurot eh. Gutom ka mga kaha. Daw mura mo kumatuk-at nga wata ka pangagda. Ilaway ka na bang Ay, pahanday ka. Mo kami hagdahon ka ng mga tao mga lahat. Para mo mga ulo magiging na. ubos mo sa bukaon? Ano hindi pa hulog mo din na. Karo. Ano? Naku, dahil yan na kami naman. Jesus June Sargent. Ikaw, ano ba ito? Uy, abin mo ka na Francis. Nana si Anya na asawa, si Joanne. Tama mo ba? Francis, si Joanne. Napa si Joanne diha? Naluto. Kani, pupuntan ka niya yung asawa. Kuya Francis, excuse me na, may water. Member na to. Kanina ikatubig ka ng water. Si Joanne, member na sa choir sa kuan ka nang sa CCTN. May ka na mo kanta. Ay, maning Ako na, Joanne. doon ako nakita na Philip Dance Contest, guro. Ang mauboy. Aw, Mo nang kaning Joanne kilugan iya ani. awa, mauni si Joanne. Wala ka buwag nga, pero mura mag na ang giribaba ba na munga o ka ng tabis? Na-champion na siya sa dance contest. Kung ko sa Pagkahuntas na siya. yung kakuhay. Mula na siya Awa, simula. dito to, Joanne Silugan. Oh, Tanan ganahan. pero nakabatikod ko ba ang mga menu nila puro na yung silog. So napo mo chick silog diri. Ikaw lang chicks. Kan mga piso, chicks pa mo na. Ang loob din sa man. Parang loob. Nga na lang magkakuang. Ayun ka mo. Ano ba yun? Ay, Ay, Joanne. Si Joanne. Ikaw pala yung babae diri. Lahat si kay Lucky dito. Ito bang ako no ko? Joanne. Mo na si Joanne. Ay, yun Mo na sa among barangay. Kani mo yung pambato sa mga gitawag ito mga dance program. Siya may mo-create sa mga Ah, siya na mo create. Abi na kung sa'yo mo sa'yo. Sige lang kami. nakuha rin siya o kanang nahimo siyang Miss Mulan, no? Mulan ka ikaw gada sa Mulan ba? Ay, katong Christmas party lagi na to. Oo. Huwag na kay costume. Ang barangay na to may nakadaog katungod ani niya. Natawa lang yung simulan. Oo. Diba, hayop na. Dili anak mo sa prinsipe nga nagpalaki-laki. Ako kato di ay Ay, kurasa. walita na bulan. Tanong bulan karong ginagawa. Ay, ako'y nakita ating anak. Si Joanne to, kan abinin mo dito sa among atong barangay, kani usa may nakuha o kanang award. Gani ka saban. Dahil ko dito kung nakita ating bulan yung dito.
Tuan, mara siya. Okay, kuan rahat, 25 na yun akong bayad. 25 man each. Ya, 25. Salamat yan. Boy, sa Uy, paya. kasi sila may mag-asawa. Ako'y nakaingon nga nga nung nag-asawa na sila tungod kay. Ayo i-vulgar ni siya no. Uy, grabe sa. Ano man eh? Dili ang ako manggod nga, sila manggod pirmi magkauban sa ilang ti. Pero nakamatikot ko di mo ba? Ang kinabuhi mas tao yung mga story. Ako niya, okay mo yung story mo Ang dati iba, mga marap na itagtunok. Ay na to ako, aka nila ilagay. Sweet kini sila. Unang pagkakita na nila dito sa kuan. Dito dapat. Ha? Dito dapat sa may kuan no katong garden dito na dirhe. Ah, sa Plaza Independencia man gusto. Oh, dito. Oh, Oy. yan yun. Guide din sa CCTV. So, pag andun ninyo sa plaza, Independence Day ito no, parehagapon. Sa grupo ni sila. Sa plaza, Mo ni sila yung mga Independence youth, Oasis of Love, Youth Community. So tanawa, nindot yang ilahang blessing sa God kay tungod kay nagkadayon din sila. Ano to tong gikasal? Nalimot mo. September 8. Birthday ni Mama Mary to Kuya Uy. September 8 no. Last year. So, ato na nga taman really. Ano umaabot September 8, ato na Kung makaating ako. Anniversary. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Asa na sa kapos daddy? Tingaling na unsa na sad to? Dabasing ikulato na to te. Or namatay na guro to te. Uy! Ayo! Ah! Ayo! Kuya, kuya! Kuya, kuya. Ano sa'yo? Dali agad Kuya. kadungog. Ah? Ano kadungog mo? Alangan! Kuya, Namo kayo. asa na Kuya, to ko kuya. daddy? Alay sa'yo. Gikulatan na to ko daddy. Ya, ya, ya. Asa Yo, na ko? asa mo papa Asa ya? ko daddy? Ha? Asa mo daddy ya? Asa ko daddy? Ya, asa mo daddy? Siyo sa inyong daddy. Ari god ari. Ah. Ni ari ko kay manghuang ko og sugbaanan. Kay magsugba mi. Kuya, pagitaw ko sa inyong daddy. Uy, asa din yung daddy? Huwag kayo may kabaw. Ya, mabito Okay, na may utang kabaw, namin. ano na? Kuya, asa mo daddy? Asa mo daddy ba? Kuya, Asa mo daddy? kuya, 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 kuya. Ano mo ha? Ako yung daddy. Ala yung daddy. Oh. Ah. Ano, na-missing din yung daddy. Asa? Yung daddy na missing. Ay katawa serious mo. Yung daddy na missing. Asa mo daddy? May pag-inyo na ikuan sa mga istasyon. Kaya wa magamuli pila ka adlaw. Wan ka ba asa raya? Pero niuli man to siya. Ilakaw na sad. Ari mo mangita nako. Oh! Ari mo mangita. Abi lang ako nagbantay sa daddy. Ano lang Kuya, ya, to? kami isog ba? Ya! Sugba ya! Kuya! Isog ba ka na, kuya? Lechon ta to. Oso bito? Laglag na sa to na. What's happening, your father? Hi, madam! Lalo mo? Nag-unsa mo dire? Manong Hi, madam! Uy, nga na lang mo Ano na mo dire? Ha? Nagunsa mo dini. Sabi niya ron, kaon, habab lang mo ba? Gutom eh, habab lang mo. Gutom, madam! Gutom eh, habab lang mo. Sakto. Pating pa. Ari na mo dire magkuha. Alangan. Mo ni yun. Oy, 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 oy. Unsa may buot pasabot ninyo? Nga kami mo palamoy ninyo? Oh! Uy! Ato mo sa inyong amo ninyo nga si Kami inyong ang pasihan. Sige, sa- Panangahan yung amo. Di ba? Naamoy Sir Philip o Sir Jack. Ato mo pakaon niya. Bitaw. Yaba bagaan nga ninyo eh. Ah, dili man. Ang amo ba? Nangyawat lami ba? Basig naa mo diri sa... Unsa mo delikadisa? Padong magiming Tesa, unsa nang lakaw. Delikadisa. Italian food na siya. Delikadesa nga marag utang kuan ba marag kuan Korean ba? Aso, kuha na siya. Spanish. gamay ba Spanish food? Oh, Spanish Uy, food na tamsa, siya. tamsa, tamsa. Nagpuwas sa lagi mo. Membro siya mo si stoplight eh. Ya, kani go. Kay Blue Man. di middle na siya middle Amo ba? Dako kay kauaw no. Nangari na mo diri mo paka no kaon diri. Oh. Uy, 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 lain pa na ato, Kap. O, madam, naami... Kanako nakutlo nga balita ba? O, kami tanan. Unsa man balita, labas? Kuan, may... Kadungog ka sa mga balita karon bahin ni Shano. Bito. Ngano na unsa mo siya? Ano ba di siya Wala ibaw? sa ibaw, gid. Wala ibaw lan. fake news na nga basin fake news nga Wasa Dili. Ang ani ni. Uy, uy. Ngano ka? Ngano ka? Uwan ko ni paduha ko eh.
Ano ka, Brad? Ano ka? Pag ginawa. Ginawa sa naon sa man siya mura magi. Gidakop sa pulis. Tubig. So, nagsad ka, ano namasad ka? Mura magirib. Ay, sa edit lang. Andiyan. Ito. Gigugod. Gabi ha. Gabi ha, balita, gabi ha. Unsa lagi balita? Balita, dito ko ilang nika og ninyo. Nga. Si Siano. nya. Oh. Unsa man? Ano man si Siano? Si Siano. Unsa lagi? Unsa lagi? Sa gani. Namisi. Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso, apan bisag kung saon, igo ragyong makakaon, kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag di ay sa uban, matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang, kayod buntag udto hapon, malipayong lang gihapon, mupahuway mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y damo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.